Ano ba? Kabawa magita ang unggoy pa ka. Musta childhood ganun? Jellyfish. Ang mga kakuyog, suyag. Ang mga kakuyog, loser, para ni Abad. Dili ni mga tinuod nga mga buhaya, mga stuffed buhaya na siya, mga fake ng buhaya. Kung gusto ka makakitag tinuod nga buhaya, turaay. Tura pagid ay. Yan ba? Masang-masang mo. Hamis bakukang mana kuha ko ka-graduate to pero kabaw ko ba yun sana Musta ang childhood ba? ah